What's happening? Hey? Damgo ka ba eh? What's Tenjo? Nagsabot ang damgo eh. What? Damgo ko ng papa ba? Nagsabot ang damgo ba eh? Ano, yun sa mga papa. Abay, papa ba eh? Kabilin ko no. Nagsabot ang damgo ka ka nga. Walang nung bumiyang balay. Nung pangtaon. Lupon. Ibog-ibog eh. Anong apil sa papa ba? Ha? Ngapi ka? Alas 12 sa odto? Laruha na eh. Sampot kita minggu na wala. Libog jud ang damguha gyud sa sampot ito eh. Bilid. Ito ay matigot tingtor me. Tayo sabi. Kanina na kikata. Pagpuyo ko no. Kung nalipong ni mo da. Sabi yun. Naman ko ayaw ko. Sabi yung problema ni mo. Damgo lagi. Sabi ko. Nga. Kinship na ko ikaw ugma niya. Nakamata mo ko kay mo bisag pa. Mga pila sa meron. Di matubog balik kasi daog na ron. Dili serious ko ang gidamgo ko ng papa gud. Ano ko nagkabilin. Abi ba na ko nagkapit? Kabilin. Nagkwarta. Wah. Nga, milyon guro na ang balay. Yay! Pero kay apil. Ay, atay. Pati yun lang sa tika para akuan lang na. Kaya tinuod ka nga friend ako. Tinuod ka nga friend? Uy! Sure. Bento. Magkapagay ka ng lipak na ko. Boy, naglibok din ko nga. Ingon maka nga episode ko. Lingon din ko. Taka, malakan. Kisa may istorya be. Sila, kato si katong tulok ko nga ako, jik ko nga na to. Wa ako mo pisot ka. Ay. Lingo ko matulionon nun ba ka? Wala na lang yung lang bando. Wala kay ko na yung Palit sa kinuhanan niya. Murag sayop ng guro. ito, serious bitaw bitaw si yung papa bitaw. Si bisa po yung papa no. Ay, mapasig ko ano ng papa. Ni ana mo ng papa. Makig-share. Ay, makig-share. Hindi, ni ana ko papa. Dagkot. Ni ana ko papa nga. Dabdab binudong. No! Ay! Padagkot ra na. Sila. Dagkot Kandila nga. Kandila. Dagkot. Kama o dito. Mo na ito sa mga mahan. Pinto grabe ka damguro ni ana mo nga dabdab binudong. Mo na to. Dool sa santo ninyo gamay. Kana sakto gid kana magpadagkot na. Madagkot. Oh. Sigway letters purgatorio. Oy, nga. dagkot na lang siguro ko. Dagkot. Pila man ang source karon sa dagkot. Gatos naman dagkot ron. Sure. Mahala na dagkot ko dun. Kuan na siya kato na nang sa kaputos. Tukayo? Sa kaputos na na. O sila pasabot mo day. Kandila. di ay. Atong sa kaputos ang toyo sa imong mamahan. Oh, ayaw tong binuok lang. O dai sige adto sa kuyot. Asa man ka? Sa imong tambag yun. Asa man ka? Amat. Asa lagi ka? Dagkot ko. Dagkot. Dito sa kong anak. Anak. Ah? Ito ko dito. Asa ka baybayon kang dagkot? Kinang ka kape ko sa ro bring down ako. Ay mo adto sa kuyot. Amping sa pagpanaw. Sino yung kape eh? Kape eh. Pamliti yun. Tinatawag ko pamliti galimot ko. Okay. Umi mo ko si buwan na ani kay. Mo ko kutsara. Buwang mo sapi din. Pariham to sapi ani. Sige. Paglakaw lang sa'yo, doon rin binara. Pindarin ako pangayo niya. Oh, ikaw. Sapi. At ari mo nga plite nun. Karon to anay. Ginoo, aniya na sad ako sa imong tabangan. Ugiyahi ako na matultulan ang kabilin ni Papa. Daghan kayong salamat sa grasya kay gihatag ako sa matag adlaw. Hello. Ha? Ako diri simba ko kay ipad damgo ni akong ano lagi akong damgo kong papawag simba ko kay iyong gipadamgo ko niya nakunoy ka ng kabilin ba niya galibog ko ano kasi pasabot atong damguha ano na ako diri ron pero man ako dagkot muli na ako sige bye sige bye. Ya, abang ya. Ha? Ote ikaw mo na, mago ni mo, usum ka, mga yung nandigabukan din. Bunga ikaw sa dinatay ko. Yata naman din makagikan. Mo na yung kondro ni mo,
Kuan pangurot to. Oo, anong tayo eh. Sure eh. Oo na nagamit mo dai. Oo. Imo na cellphone no. Mo na. Sarong eh. Sige. Sarong ba? Oh, imo na. Waman gid na na nimo. Ako, sa dinilo. Tambuangan na yan. Duriga. Klaro, di nagagikan day. Di ka magbata. Ah, nga naman sa simple. Dito ko simbahan gan beauty. Natul. Sure eh. Katong gidamgo ko Sura simbahan na ba. eh. Sura tuhan na dito sa simbahan. Dito lagi ko. Tanawa lagi na tanawa ba. Angel na no. Oh, Mga ka. pero na, diyan kapatong. Oh, Kapatong na. Na, Oh. Lang, yun. Tulo Diba? tao. Oo. Saksa kita. Di ka ko dito simba ko. Sakso. Magsimba na ako dito. Yung anak mo ng pari. Ano ba sila? Ano? Bukon di. Bukon di. Hindi, bakser ako. Ah, Oo, saan si Kiki? Unay, gasol ko bogsor. Oo, ano ba? Ito akong gikuan nga. Mo to kung gyang yung aning padagkot mo to nidagkot ko dito. Ah, nidagkot di ka. Di na, o di mo. Mo to pagdagkot ako, yan naman tong sa kababae ni adto. Mo di, nihiyong yung mata di ay. Dili sa dagkot. Ay, lakas. Kandila ba kandila? Ay, kanina. Abi nung Mo to yan na nga adto sa sementeryo dong. At yung sa sementeryo dong, dagkot kay sa dito dong. Yung papato ang dito. Yan na ba? Anya? Para, siltian ka dito. Mo to padung ko dito, nang hindi ako sa kumpares kay Iguman man nagkot ko sa sementeryo. Uyo ka? Pwede ra. Ha? Di mo kuyugon? O kuyog ta Ano ka ulit eh? Kan ni ato ni. Ya kay para natin pamiliti, hindi niya nakabalik ug kanya. Gamot. Sa. Ano eh? Buang imo nagitunon ako. Baon di karon. Giatag ako. Bibi oh. Kana kay bibi. Eh? Mama. Hello. Hello. Ay, di mo. Ne. Tennis off. Imong inis off. Asa mo gibutang? Nakahon? Asa dapit sa kahon? Ah, dito? Oh, sawayan ako. Padung naman ko. Hapit naman ko balay. Oh, sige. Tuwan ako. Sige. Tawagan ka pa. Panawag balik ka. Oh, sige. Dito, mitay. Ibang yung pangita sa inyo. Ako na daw na. Ay, kayo. Daw ko. Kita ba? Na. Ay, si Tawa na. Ano yun? Ba't natin ka buang day ko? Sa masaya mo ito. Madam ko pa itong mga sao na namin ba? Bangi ko ba? Sorry na. Hindi ka pahinan yun. So, may pagkitao na to day. Kaman, ulo mo niyo parang tulong yun. Kaman. Gitu Dito na ba dyan? Kaya diya. Nadariyot. Nadariyot. Asa? Ilo. Ang burong ni. Hindi mo uyot. Nadariyot, yan yun ito. Kaman. Asa no? Muncul na. Ano yun? Aman ko no. Alag, at ko ito yan eh. No?